excited na kayo musulod sa classroom ba kay niingon si ma'am kagahapon karon daw niya i-announce kung kinsa ang mga honor student. Ang pinakaabangan pa jud nako kung kinsa ang first honor. Murag kabalo na jud ko ani. Magdali ko bi kay excited na kayo ko. Ang pinaka-excited og malipayon nga estudyante nga mosulod sa classroom karon. Kay ngano? Kay kabalo man ko na ako gyapon ang first honor na pabadilain. Mao nang dali ko adto sa classroom kay akong pahibalon si ma'am nga nag-ingon si Lula nga kung ako lang gyapon ang first honor, dili na isa ka lechon baboy ang iyang idunit. Kung dili, isa ka lechon baka. Dali ko bi. Hey! Excited mo kayo kumusulod sa classroom ron, oy. Kay kusog kayo ang akong instinct na ako jud ang first honor. Kaysa isa ka tuig na akong pag-eskwela, isa ra ang akong absent. Samantalang si Claire, duha, niya kagabi gidaman-daman man hinuon ko. Pagtawag ni ma'am sa pangalan, Maria Bagumbayan, ang atong valedictorian. Adto na ko sa classroom, bi. Ma'am, mabuta ko, ma'am. Unsa man, Claire? Good morning, ma'am. Ako'y dala sa imong pagde. Dara, Claire. Ma'am, na ako ingon sa imong ma'am ba? Unsa man na? Mao ba, Claire? Dito na tayo magpadayon sa classroom og istorya. Sige, ma'am. Tara na. Asa na sa adlaw eh. Oras na. Uy. Alas 7:59 naman day. Late na pugudak. Karon ba to i-announce ni ma'am ang mga honor student? Dili na lang jud ko magdahom na ako pa'y ma-first. Ay ngano? Wala ko'y absent. Pero ako man po'y pinakauna sa mga late. Karon magdali na lang ko. Kay basi ma-awardan pa ko ni ma'am og most late. A few moments later. Try mong bag, ma'am, oh. Salamat, Claire. Good morning, ma'am. Good morning, Claire. Good morning, Betty. Good morning, ma'am. Good morning, classmate. Good morning, Maria. Panglikod na mo mga bata. Ma'am, excited na kayo sa mong announcement karon. Gani, ma'am. Ako pod mga bata, excited na pod ko. Pabuton sa nato si Lucio ug si Dudong Pawiks. Ay, laguta po ni si Dudong Pawiks eh. Nahuman na lang ang tuig ba? Late lang gihapon. Ma'am, dili na to kay eskwela si Lucio, ma'am. Kaya giubanan na yung papa, nagpaibot og ngipon. Mga bata, og dili gihapon moabot si Dudong Pawiks, sugdan na nato. Ma'am, si Dudong Pawiks, ma'am, oh, naglilili-li. Good morning ma'am, mga classmate. Late na pud lagi. Aron kay naabot naman si Dudong Pawiks, mag-announce na ko kung kinsa ang honor student. Tulbaan ako ma'am ba ma'am, okay sa'yo ma-first ba? Feel po kayo ni Dudong Pawiks. Dili in town ikaw, kay sige kag kalit. Ingnan panuonog. Ako? In your dreams, Maria. Ay, maniid lang tani karon. Kung kinsa yun. Excited na ba mo mga bata? Yes, ma'am! Sige, kuhaon sa nako ang listahan sa honor student. Meron paminaw na ako. Ma'am. Ano ikaw man? Sinot man kay ka? Sino? Sige na kong kalit. Mga bata, nabilin man diya akong listahan sa faculty room. Diri lang mo ha, dili mo magsaba.